Hindi mo pa singalan. Guard! Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Sige ron, buak ng bagol-bagol mo ron. Dili ka na. May adlaw ka na tudaran, anaya kita karon sa programang Paring Tugro in Action. Live kita ngayon sa Bisayang Bulay og Bisaya version. Anaya kita karon kay duha ka lalaki nga nireklamo nga wa kuno siya saktoy bayad sa usa ka bakla. O atong panguntanon kung lalaki unsay ilang problema niya para mahibaw-an nato kung unsay ilang reklamo aning bayot. O Mr. Atong paminahon kung unsay ilang reklamo bahin aning usa ka bayot kay wa kuno lagi sila bayre. Atong paminahon si Mr. Bido ug si Mr. Pio Pio. Unsay inyo ikasulti mga usa man klases bira kanang bira nga mga bunog o bira nga mga makalami. Kasi sa bira ngayong buot ipasabot. Palami sa kagabion. Palami. So kanang ay namayot imo. Marginana yun, sir. Sa mo wala gyud mo ilang nahunaw na ang pangwarta de. May trabaho. Mo na inyong gireklamo si Huwag may trabaho doon sa mga, sir. Mo nang nakaunaw na po may kaya naagian man naman among gabion. Sige, standby sa mo diya mga mister ha. Atong paminahon kung unsay kasulti ni Miss Marites aning buhata para di sad ta bias aning atong kwan ba atong paring Tugro in Action wanted sa video. Atong paminahon ang unsay kasulti ni Miss Marites aning buhata. Marites, pasok. Actually, paring Tugro, I don't know kung unsay gipang sulti nila. Kaya wag ko kahibaw kung unsay gidna. Kaya wala dyan ko naglaag-laag katong gabi una. Nag-urong na ko sa balay. Daghan kay kog appointment, gibuhat. Then, nganong, ibutangan ko nilag issue about me. Subot pa sa buti mo, wala ka kaila ni mga tawhala. Yes, definitely. Basta scammer din eh. Wa man daw. Sir, mao gina siyang naunga, sir. Na, pakita gitong picture gid. Awa, sir, oh. Na, ipakita gid sa kuan mo. Picture Na, mao gina sir. Na, nangilad ram na siya, sir. Tanawa. Murag mausal gud ng gisulog Na, sa sinina. mao gina naunga, Kung sir. ikaw man gyud ni Miss Marites, iyo, ang sinina ang lips mao gyud mo maog yung naunga. Imong duha ka laki kuyog wa pa gyud na mag-ilis. Giduka pa gani may karon, sir. Wag mitug, sir. Wag mitug, sir, ay. Pag may bayre, nagbuntagay May bayre, nagpaabot ni. Tapos ka mga luoy sa naunga, wasa mo ila na mo na pangwarta. Wasa gid, sir, kay wag mi. Gigamit mo gud niya ang kagwapo, sir. Nagpabayot lang gid mo. Hambog pa sig dagko nang Kagmay, sir, pero suga ko naman pupuntagay. Sa grabe sa kamay mo performance mo gipakita, di gyud pa ka matugan. Mo dyan ay, mangilad pagig ka. Pwede ra ba ni mong kuan sa kuwar ba? Marites, ikaw magigituduan ning duha ka laki, wa daw ka ni bayad sa ilang performance nila gabi eh. O sa may kasultian ni nila. Wadi ko ni, wala mo kung yun ko kay Baujid ana, sir, kuan paring Tugro. Wadi ko ana, kay, wadi ko naglaag-laag jud. Basin ako atong kaluha or else, si Maring kuan, Marilyn. Hala, uy, wala jud ko kay bawa na yung sitwasyon na, nagdugbag jud ming sa akong kanambana gabi eh. Si Mario good kala si Maring Marilyn, ako anang kaluha. Wa ko kay baw, wala ko nagsuri-suroy niya. Dilisag ko parihan ni Maring Marilyn nga bigaon. Tao taman nga, dinig ko na siya, nakong sa kaluha nga ikuan, amo sa ebidensya. Diligid mo si Roy, mao gina siyang kuan na sir kay katuyang kaluha na yaom diri si Roy nya. Siya wala. Mao sige dughana si Roy. Mao gindughana gid akong gisupsup gabi. Mao gina si sir. Kung ingong Sa taman ni Miss Marites, ikaw magiilang gitumbok nga ikaw gigamit talaga gabi eh, wa ka ni bayad. Usa may kasultian eh. akong masulti lang jud akong bana ragi makahibaw kung unsa gid tinuod. Mario, honey, come here. Honey, Mario, ikaw na siya makasulbad sa akong problema. Kay, sulti ka sila sa tinuod nga, dito ako sa balay, nagtulog, diba? Kitang duha nagtulog ta? Mo gyud. Sir paring Tugro. Sa tinuod lang gyud nagdugi may ani akong asawa. Buot lang ko ano. Kapirtim gid intaw. Nangaparok lang gid mo. Grabe gid ko modaro ni akong asawa gabi. Lagi niya,
Inyo pa kung butang-butangan ng istorya nga wala gyud ko kabuhat ana. Mao gyud sir, di ka maluwas akong asawa si Roy nga. So pagdaro niya ni daro sa ko sa luyan. Nangaparog yung duha sa haligi. Wala siya ko kay bao anak ko. Unsay mga gipagingon nila na ako. Kailangan kaayo kong bana. Wanay lain pa nga akong mahalon. Kundi siya lang. Mao gyud sir, di pa ka maluyan ni si Roy nga. Tinuod yun na si Roy. Dilig yung taon ni bigabigaw ang taong akong sawa sir. Nilito ko sa Tuyang malaman. Mga tawanan mo. Kami yung tao kadugan ni gabi. Sa kong asawa, love daw ka na kong asawa. Kay ko sa umana, oy, wanay lain pa. Nga, inahawan pa ko ninyo nga. Nagguan ko, naglaro-laroy ko. Hindi ko anta mo. Wala yun ko kay labot ninyo. Wala sa ko kabayad ninyo. Sir, di pa ka maluwi sir. Nihilak na ang tao kong asawa sir. Grabe kayo ako Ilom na. mag-antos. Grabe kayo. Patuyan lagi na silang duha sir. Ang pasangil. Grabe kayo ako. Grabe kasakit sa akong kasing-kasing nga. Kinagid kayong kasing-kasing sir. Yung matake ni sir. Mamayad ka ng duha. Grabe, Jun. Di na Jun nabadag ang mga burit nga pangistorya sa kuha. Sir, minsan naman ni sir. Asa naman kayo tarungan ni sir. Luwi. Oy, mao ba Sir Mario, kamo ring ubang gabi. Kami gid nag-uban gabi nga nagdinaruhay mong duha. So, bot pasabot kining duhang ka nagreklamo, mo din ay wala sulti tinuod. Taysa murag kamo gid siguro kan kayo, nang hilat na gid ang duha, kamo gid siguro ang duha mo yung nagtuwa ang sulti tinuod. Scammer gid mo dagko gid siguro. Usa man? Scammer pag hindi na sir nga nagpakita Oo, na dyan, sir. sir sa cellphone. Mao gina siyang naunga sir. Sit up ram yan sir. Ay, klaro kayo? Mao jud sir ang ila naman sa sir ay. Mao gina siyang naunga sir ay. Ngano nakaingon man mo nga baligpan, i-sit up ra mo. Usa man yung ebidensya. Kana yung gidamo mo lang itong bodyguard niya. O ningom to siya sir, kang bodyguard niya sir. Kana bot po sabot niyo ka kini si Mario bodyguard niya dili tinuod niya ang bana. O mo to yung gingon na mo gabi sir. Oh, sukiri din namurit si Miss Marites ay. O siya mo namurit sir. Oh, usapta ni Miss Marites na witness gid sila nga ikaw di kuno kana imong gid ang kauban bodyguard ako na imong gistorya gabi. So kami na mapasiganay karon. Wala hindi ko kabuhat, ana. Hindi mo pasiganan. Guard. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Sige ron, buak ng bagol-bagol ng Dili guard, kining duha dakpa guard, kining duha guard kay mo rin nagsulti sa kuan mo rin mga scammer, mamayute ra ning dagko, mo rin dakpa guard. Basa may kapon, kada. O kanang duha kay kinis lang nagsulti sa tinuod. Nga anong mauman na unity yung simupusin? Dili guard, mo na nagsulti sa tinuod guard, kinamusit, mamusil naman gani, tinuod gina siya. Kasi ibutan sa na inday kay makapusil ka na. Grabe kayo magkuhan sa kuha. I-blame ko ninyo. Ilong na inday. Ay kabala ka. Sila Ay nakasalanan. kabala ka. Kay kailan kining duha og kasong kuan. Grabe kayo magkuhan ako. Nga, ano nga ako ba sinasiyalan ninyo? Dili lagi. Dili lang kapas kana. Kining duha, kining duha. Kining duha iya. Sorry kay kining duha mo scammer. Kining duha dakon. Guard, dakon ni duha guard. Musaan ako pagdakop na wapam ni buhiim. Pusil. Buhi na guard. Dili na musil. Butan na si ma'am. Ihatag na akong pusil guard. Kining duha. Oh, bilabot na sir. Oh, bilabot. Mamayot termi. Mamayot termi. I got my head out the sun.